Alright, maayong adlaw kanina tanan mga subuan no naadjud koy mga interview ko amo silang gikidnap dere sila mga silang tawhana no. Sige, ang lead cast sa Magbuwag Ta Kay. Magbuwag Ta Kay. Unsa inyong pangalan og ngano man? Ako si medyo malito kay ang buutan ni friendzone raman. Buutan na may friendzone, buutan mo, friendzone mo. Di ba, master? O, di ba? Kinsam sining lami siyang bayhana. Lami siyang bayhana. Pak, lami. Dili, ako din si Aki Salon and I am Kay sa Magbuwag Ta Kay and si Roy sa Roy, di ba? That's right. Stoy, Magbuwag Ta Kay din ha. Abi na kog Magbuwag Ta Kay, Kay din. Kay man po yung Kay ngalan. man gud ni. Magbuwag Ta Kay. No, pangutan na sa the best in Cebu. Nabuwag na ka. Ay, nakatry na kagbuwag. Oo. Nakatry na kagbuwag nga nagsabot mo kanusa. Oo. Nakatry na di ka na. Magbuwag sa ata akong sanina kay matulog na ko. Pero kanang uyab. Tinasuway ka na. Kanang. Like 7 years. Ala! Kani siya. 7 years. 7 years. Buwag ay 7 years, kita pa ka. Buwag ay nang bagol og bunot nga grabe kapilit. Kita pa ka. Buwag ay nang kukong ipon na. Kay gikan ako sa magilid ba. Kaya Oh, di ba? Si Kanusa de ang movie, Kanusa. Yes, ang movie, naday may announce karon gi-announce mo ganina nga ang movie kay i-distribute na siya sa Viva Films. Wow! Viva! Pit Senior! Ano din naman? Dako kay siya nga opportunity para sa amoa sa ato ang Dako jud kay siya. cameraman. Ay, gamay. Oh, kasi tipo tanan nimo kanusa. So Kanusa. maghuwat ni sa kuan kanusa sa Viva i-distribute nila ang film nationwide. As in nationwide. Nationwide do. So taga Cagayan, Davao, Manila, sa Asam mo dili sa Pilipinas. Tan-aw mo movie unya, tan-aw mo. Pero namin premiere night ko November 30. So there's sa SM City Cebu Cinema 8. Kasi buhaton nila para makatanaw sila sa premiere night. Ato mo sa mong page na dito sa on. Pwede mo patog chocolate, pwede mo palit atong mga pandis, palit mo palit mo pandesal sa San Jose Bake Shop. Makapalit mo ticket dito. Ano yung favorite line sa movie para makapangkuan sila, entice sa Favorite tao? line mo sa movie. Favorite name. Magbuwag na ta. Ano siya? What the hell sa nimo? Da. Ikaw. Kay kanus amata magbuwag. Da. Mao dai no pag iyo what the hell guys, magbuwag. Nakahilom ka. Da. Shut up ka na lang. Guys, kanang kuan kani siya proudly Cebuana naman isa ng mga Bisaya ha, mga Bisaya. Sus, lami jud gani sila mga tawhana. Magbuwag ta kay man jud akong pasabona na. Magbuwag ta kay social ba? Magbuwag ta kay. Kaningot naman yung Ben. Ay. Hindi ko kalimot sa katong namin sa balay ba, nagluto siya bago naman sa nakagawas bitanan. Kaya iyang giluto na sunog. Hello. Saka ko sa kwarto ito. Mo na ang gingon niyo guys. Ay drum sali niya. Ada. Magluto mangani ka ba? Unsa na ka ko mahigugma, di ba? Aw. Kat! Oh, magsisilita. Patubag ako. Di wana. Para mabitin sila para makit mo. Di ko kay bawo mo luto pero kay bawo kumukaon. Ay, ganahan lang. Sige. Kita kits, magbuwag ta kay. Showing soon.